Marmol ko. Hatag ka na. Ay, dili ko hatag, oy. Dalawa ako dahil dito. Sa bro, matagili. Ikaw sila do. Bahala. Ikaw, sige lang, ikaw. Ito ragsoy. Ikaw. Dipin? Nailangalan mo, dipinda! Dipin! Ikaw, sabi ko, ang ngalan dipinda! Ano na ngalan mo? Ikaw, stone. Mas bakit pabalik ka na? Batong rora daw lingkwan! Batong rora daw lingkwan! Two very boring minutes later. Oo na ko'y marble, kagmay, suya, dipin. Suya, dipin, no, palit papa ni. Ha? Dili ko'y, ako pailuan ni Bayabas. Kisa na yung Bayabas niya. Ikaw is Bayabas ko niyo. Ano kay Bayabas? Ako pailuan niya ng marble. Dara o. Daghan ka ini? Bala ka anak, basta dili ko anak, basta gagmay. Oh, dagko kayo. Nye, kagagmay. Naggamay man po na imong marble. Aw, daghan man po. Dara o, daghano na nako, o, duha na na sila. Gagmay ka dai, gagmay din oh. Karon ma. Pesa migoy oh. Ah! Tulo na tanan migoy. Makaon din na Bayabasa. Makaon ni oy, basta yung ning tanom sa inyo. Habukan lang nimo ni bunuhan. May Pero imong Julin, di man na makaon. May paitan ni mo asa ang bidobi. Ako ano rin ha? Ah, di ko musugot ani. Makaon dai ni. Kaon na. Katong gistingan. Huwag ka na. Nalami no. Lami. Mga marble. Daghan pa kadihan lang nila. Dapat ko barbulo sa ako. Ang klabiyan lang Bayabas kayo eh. Lami itanong. Tanong ko ha. Tingay ko migoy. Mga tagili ko. Dili ko. Basket kita migoy. Kaya dili ko. Yung Pagkawa tatawa. ko ganimo oy. Di ko. Basket na ito rin kanaluan. Asa naman itong musa na marmol ron? Kumala ko. Ah, dili ko. Ay, gatag na migo. Ah, dili ko. Dalo mo kay na. Dalo kayo. Uli dito oy. Uli dito oy. Dula daw niya. Dula daw niya. Uli dito oy, dalo kay ka. Tagam, tukan. Tagam. Ako din Dalo nakita man. mo. Dalo. Ako din nakita Dalo mo. magagol. Inyo kung awayon na to sa siron. Ah. Ala, hot ba? Para Ikaw pa mo ito ka ni sir kay dalo. Sir, oh, na away ko ninyo. Bahala ko ron. Ako. Sukan mo, sir. Sir, oh. Na si sir, oh. Na si sir, oh. Good morning, sir. Okay, good morning, pupils. Morning, sir. Sit down, please. Sit down. Na si sir. Kasama to ako ang natunggan ganina nga kuan class. Mga sapa nagyagaw mo ganina. Abi sa Bayabas, sir. Marmol. Libungan ko, sir. Wala na bunga, sir, oh. Kung sa man nang bayabasa dai nga ka pino ba na pura man og kuan. Gasaya. Munggos. Kasaya ko din mo, sir. Ah, Di man gud sir. Siya sir dalo kayo sir. dili klase. Kung sa man na nagbansili ay mo marbol og bayabas. Oh, yaulot na ako, sir, oh. Dili lang kagansi kay imo namang yortog kaon. Dalo pag yung mga tag sir. Para di po kagansi kana po na yang marbol. 1 minute 37 seconds later. Eh, mag-exam ta karon. Ang ato ang nakatunan gahapon atong i-discuss mo pa to ang exam karon. Okay na mo? Yes, sir. So, tagaan ta mo this questionnaire. Dayon, answerin ninyo ni ikaw talagsoy, kuha na imuhang dahon dia sa bayabas. Yes, sir. Sa paisa na bilin no. Mura na og munggos kadak-a. Mga pera ko ni depend ron, sir. Kuha lang yata sa inyo ang speaker para inyong mansiran. Basahan ninyo kayo ang instruction na niya. Okay. Yung mga stong. Wapot, talagsoy. Oh. One shift later. Asay. Ato na yung 10 minutes kay balik tayo sa Steve Agudro, napakoy gadik. Napakoy tagpunon dito nga ako ang biyap. Ano siya? Nanay manghod, sir. Manghod. Ha? Ay, manghod. Day ako. May 60 years old na ni. Sir, biga. Asa na yung technique suit ang anak? Oh. Ari, griyo. Orti mo pagsulat og galan, di pa gyud mao. Ay, balik Sorry, ka wala. na. Susti. Much later. O God Almighty, build us loving children over in day to day our work and study. Goodbye, sir! Goodbye class. Goodbye! Goodbye, boys! Goodbye! Till we meet again tomorrow morning! Please come early! Early the next morning. Sir! Good morning pupils. Ah,
Ay, si Sir Raul. Wow. Pasensya kayo og wala ko nakasanina kay gusto kay ulan sa gawas, nagmotor ang mga tugod. Pasak kayo ko sanina mga paghiukas pa ang supply sa gawas. So, karon akong ilis ang iyong papel. I hope ka maka-focus ra mo. Ano sige man magkatawa na tulo. Ano, sir? Ito pa po gan. Kung kagalingon. Kuy to nagsoy. Karon nga na bata pa ba kay ka. Pero edad nimo 8 years old. Nya, magbinayot na ka. Just then. I would like to congratulate Bantol. Ikaw mo na perfect sa inyong house. Yay! Perfect, sir. Salamat, sir. Panayo na, magtuong mayo. Thank you, sir. Ngayon, ang lain nakapasar, si Tine, Ipin. Pero kining duha, sus Ginoo ko, naunsa naman taon mo eh. Wala mo magtuon sa inyong balay. Or wa mo naminaw sa tong diskusyon, kamo duha. Ikaw, Turagsoy. Ikaw, Istong. Ano man eh? Oh. Oh, congratulations yapon. Sige, magpamayabas, Lord. Pamayabas zero. pa. Basta po ikaw. Pangawat pagtuba. Turagsoy, zero yapon. Pagparanggot. Sige, magdulag, Jole. Mag-discuss ta, paminaw mo, kamagtulog na, kamagtatian kayo mo. Kini may panidari, okay? Narigin po na perfect dari. So, kamo ha, pagtuon mo sulod, kamo duha, labi na ikaw, ikaw Turagsoy o ikaw Istong, pagtuon mo. Oh, ikaw, Bantol, sa may mga mastoryaan na yung duha kanong, sige man kasiro ni sila. Ano si Istong, sir? Ako sige kabantay, sige pamayabas, sir. Kanang pastoragsoy, sir. Sige dulang marble. Amal lagi. Sa'yo, Tilan. isipulahan. Ay, nakasiplat ninyo. Kuya, balik balik. Oh, niiyak na na. Ito ka na Ay, yan. nakasiro, sir. Turas na mo sa mga papa na pugupon. Ay, nakakayok. Kasi mong papa. Inom na inom na. Sunod, magtuon na lang. Uy. Sir, bayad mo na, sir. Ano sa mga... Uy, paayot naman noon eh. No, ikaw na. Uy. Pero, sir, ano mo na eh? Ikaw na. Mangulit na ta. A few inches later. Nagabas ako. Taragsay, dire taragsay, kaya pa pa. Oh, si taragsay ka no. Kami ko. Pun pa. Matay pa. Ibuhat na yun ako ang tanan, pero zero gihapon ko sa exam. Unsa? Zero na po ka? Lagi pa, zero na po ko. Hindi ka rin trabaho, oy. Zero gid pa. Pinsa yun. Unsa? Na zero na po ka? Unsa wala ka imong kasiro na ka? Di pa ka parehas ni Bantol nga sige lang ka perfect. Unsa naman taon ka? Dili mo barkada di Bantol niya kay kuan sa iyang bright. Dili po siguro maayo pa nga ikumparar ko ni Bantol. Kay may matos Bantol pa kay Bright mo putog amahan.